Kawat sa iring ag pajibay ni Kim Kim. Ilan lagi haraman Kim. Isa ka pa kanunod to. Karain mo. Sana naman ko. Da sila, ma'am. Sunod na laman ko no, magdasi lamang. Pastila. Good morning guys. Nagsasadya pa sa TikTok. Ano, kidnap no si iring ang imong pa, ang imong pajibay. Ya guys, pakpak na rami nabilin, naluod sa. Sunod na ramang ko no. Kidnap mas iring nagsasadya ka. Kung kabantay ka ng kamera ko nimo. Pastilan. Pagdalaman, di mo pa ikamuti da. Nginam tanin sug ininit guys. Dala guys, among parisan og Nesquik nga choco. Mga kuyas, haraman mo. Kamuti guys ya, violet mga pakpakan. Wow. Ito maning upakan. May maning mga upakan na guys. Kamuti ma? May good ni. Kunanan. Ga magito ko mas iring agi mong kuan. Kadibar. Palit laman pa. May palitan urot naman. Luo, ito ko mas mingming agi sang kadibar guys. May kabantay na sa sauman. Gigunitan ta to nimo. Saan na? Bunawan to nimo. Bunawan. Bunawan. Sa ako iring na. Sinong ako? Ilan ang zaka nito. Tutasan ko siya. Gusto pa sa mutilaw upa bar. Yes no. Kaya guys, violet nga kamuti. Mo paresan dari da. Choco. Tangaan guys. Tunga mo papa. Nga tang tulo. Ito. Ito ay ilang mapod kuya. Dapat na kuya dari. Diyan na guys. Wow, lami kaadyo. Wow. Duha laman na. Anta. Ang papa. Hmm? Ang papa. Yeah, papa. Kaon ako day, isa ako. Kaon na papa. Hmm. Kaon na isa papa. Anta guys. Paresan og ininit guys. Akakin mo. Jibar. Wow. Jibar ko no isa pa. Jibar. Nanahan dyan ka isi. Nanahan ko ang jibar. Hagman po dali ko no. Ito pa. Ang unggoy. Ay, ang kangkang. Ang kangkang. Tangtang agunggoy. No. Ang unggoy. Oreo. May guys. Masanay guys. Napade ay pajibar. Jibar. Jibar. Nagakamuti nga violet. Hindi ka adwa. Anta nindo. Paresan na Dila ko. magkako. Ito nga, may kuyang kasandagat na. Ito nga, may kuya. Hi guys. Mamaho ta, maho lagi ta. Ay guys, ang unang kaan sa kaya gal ka alas 8 isang klase ron. So bagilang schedule na pod. Karon na pangalawa ya. Ha? Wow. Kisay sa nimo. Happy. Kasabaw si Gabriel guys di ah. Wow, lami aman. Di sa ba ni winakwakin nimo pa? Ha? Unahan ko no. De batang busy Kimyat, busy. Sila. Putol mo. Uy, na may taligsik pa. So, pag-abril guys, sing putol ag, rambutan kay wa na munga. Basing mamunga na padir. Sing mamunga pa ba? Ha? Ito guys, lagi putol kay Lucky. Sige lang magpamuwak, way pagka bunga. Putlo na raman. Putol na pag-abril ag rambutan nga Lucky. Sige lang magpamuwak, way bunga-bunga. Aris pagputol. Ha? Lucky lagi. Aba diha. Kung nilisik kag kuan, mautrabag ko ala. Kung bati ka na. As may tumbang ato madsakto din na guys kay rong wa nay. Putol na grambutang Lucky. Useless magyapon na guys, ug dipotlon kay di man na mamunga. Sige lang man na hizag pamuwak pero way bunga-bunga. Karong anay aong dari kay mga gardinan. Di malagis. Kinsa man si Coco Kingkin. Garaw na ka shades paloy. Raybon. Nagrayban ni ate tanako be. Wow, si Kingkin tita na Ay guys. Di man mailhan si Kingkin. Grabe ka. Kana isuoton sa mga hatag kuan. Mga hatag manure. Kasi nga mi insag taig mananap. Kaya dadaan ni Kinkin sa eskwelahan. Wanay
Wanay aong, iputol naman. Guys, dapay bunga agamang pipino guys. Edi nagbe na raman. Nagbe na agamang pipino. Edi Tapod. Pag sa naramang ka, kuan. Tapod. Tulo ka buok, bunga. Ado na naman guys. Tang sagol sa kinilaw. Ito, butang agsuka, butang agpaminta. Pipes na. Guys, mga hamig. Baka og kabaw. Teko, ani mo, Kim? Yabas! Bayabas. Insay mong kuan? Yabas! Padaplit ka ni motor. Ito, grabing view kadug hair ni Kim Kim. Chat, chat. Pero nakakadug sa nilas. Guys, mga hamig ta ikabaw ubaka. Dila man na tayo tao kay baho. Dahil mo salaran. Pikin isa kasako. Sa kasakong. Tae mong kuan. Ito guys, mga hamig kay kuan ng kinkin sa ilang eskwelahan. Magdas kinkin. Ang project. Gaaman ang daghanan kaya mo pang iritso sa mga garden. No pamutang. Pahinakid kay madam agkakim. Guys, ato tamang huwad ato guys. Ato tamang huwad ato guys ya. Ubani minin to da rista sagbutan. Bantay lang sa may mananap. Kinkin. Kadawag inday. Magaday. Tara di ka agi. Kaya nakakad sa si Kinkin mo. Pagkanabi sa may mananap di. Okay. Ano naman father? Pagkana lagi na ayanan. Father, where are you? Hoy! Hoy! Ginay! Father! Ginay lagi! Nailapinig, huhunan kas lapinig. Tanawa guys, arang kaso ka social kaso nanguhag tay kabaw ug baka ning bataan ni. Kay tanaw. Naka shades, naka jacket paloy. Mamig manyor. Nay daghan na rin bughaon guys udi Wow, daghan nagbughaon ka azo. Uy padir, pwede ta dari manguhag magdag sirotso ug bughaaw ka nang atsa ba ni mamugha day no. Ha, bughaon. Uy danay tae, nadagmaklaman. Ano na pwede tayo? Dagmaklaman pwede. Kakas manok. Pastilan. Nay tayo. Ito talaga tunahan guys. Mga talatong tais. Mga mananap. Okay. Hala. Grabe. Pari pa. Lami pa maghaan na. Niya. Nagtikang-kang. Mangga. Ang biha ka doon na si Rotsoon kasi. Anhimidan ni mamagha. Napod. Ha? Punita. Pastilan. Kagubot na guys. Kagubot. Dapoy ma. Batang turun tapi kini bayabas dali, mangutang bayabas na to. Dali kini bayabas na to. Ni guys, may bayabas na to guys. Uy, ang nakakasinin sa maniday bayog. Bay maniglanggam, si bagday. Hala na lagi buho, basig na ilanggam dani. O di ay sa mana, mura man upay ug tabuan nako day. Dagan day. Anay ni sa guys na si Jas punuan sa Madrid Kakao. Ha? Bay na langgam. Jitai guys, basa laman. Unsa na kay basa delikado. Ha? Way iat. Daghan nagsikwa na baka na bunga na. Marag wild nga kuan ba? Ihas nga sikwa. Kurang dupong mo. Buang. Ara sa kerata guys. Uy, wak may puang. Hala ka na iring day! Di mainlan. Wak may bayabas guys. Wak may tae dari. Kumilata pa din. Daday kay mga tae day. Ada buka tan. Ya guys, sa isa mananapo ako kay bawog sa ni baka ba ni ka basta kay ngani tai. Lagan man day bayo. Bayo. Tudang nga na yun guys, kaya rong li mga dugmok. Sama ka. Cake ni be, kaon. Di ka. Dala guys, nanami kuha sa katapok. Saka ko. Ha? Saka ko. Akan hagbon ka diha. Ako unggoy. Guy ko. Apa? Dala guys, oy, dia pa guys, apa? Dapay tai. Dapay tai dia. Dapay tai. Okay, ikaduhang tapok. Tai. Hagbon ka dabi. Tuko na itong libang na kata sauron. Dala guys.
Okay, dala tay ko ha. Duha ka tapok. Ano kuya diha nga? Malibang si kuya. Wala dala libang. Ya. Ako maglakad. Katulong tapok ka ta iriya. Ingan ni sa puro mga guys ugahi. Kaning gahi atong kwaon ni nang humok kay. Kaduk murti. Labi Eh guys ya. Isog pamukbangan na to. Hinlo man ni kay ko ano man sa puro sagbot, dili hugaw. Ano ba tama sa mga kuan niya? Haman. Adi pa dai. Lagi am dai daghan. Ini ka. Ya. Manay kuan. Magbong nga di ka da bayot. Kabayo nakaraan. Bayot. Magbong ka di akin. Dana guys, dana mi kuha. Ako na, kuan man na. Humok. Okay. Ato ala gibaya pa so randak ko. Asa? Daw. Pabit ka rekin. Dada, ikaw tigda. Kaya ako tigda po. Okay. Kala ko. Tapos Okay. Higi. Higi kabuhi ka. Nagkabuhi ko ng skim-kim. Matugar ka ng dagan-dagan. Sunod ni kuya. Pagtanaw na aganan ha. Now. Bay sa langgam. Lakaw na kayo naglupnan ka sa langgam niya. nana babay ko si diha. Bay sa kusi. Bay ni kusi kuno. Hala, ikaw dada na. Kaya ako'y tiglugit. Huwag na makita ang tai. Sosyal ka dyan ang huwag tai guys. Purma, sosyal. Naka-shades paloy. Sosyal ang huwag tai. Naka-shades. Paano ba na iliyan yung La, kat, bi. Kau, kat, dali, kat. Lo. Ano ba, nagdua-dua, ma? Nga naman, di ba kamu kat? Ih, grabe, paghakop pa man mong kaikin, kanakin ka na mamakin. Na, timbati. Ang naghan na rin makahuy, Ilang gawakas makakin. Buot ka to. Dapat day. Ada pakin. Ada pakin. Ano ba nag-ilag naman na tai? Dara. Bawal siya ko ma. Nalaka ko dara. Halos inday, dako pang sako nimo. Dapat day. Wow, karke dagko. Give mo ma. Halika ka cake day. Ato mama. Cake. Dara guys, cake with steam. Okay. Tuwa ka duka guys odi Hawa di akin. Wala tatyan mo buhok. Huwag pa tayo ko buhok nila. Napakuha. Apa nila? Mama, sila na. Ano ron? Isra man. Sabi ko ga wild. Abi ko na wala. Ya guys, ang nakaka guys dia. Wow. Nakaka dung cake. Happy birthday to you. Ha? Happy birthday Kim. Yan na guys. Daghan na gamong kuha. Di man ihugaw kay puro mali sa but. Dira. Kani sagol sila guys na uhot kaya mo na pangapanamnan na to sa mga garden. Taga banda na yung mga ipadang kin. Kasi lang skwilahan. Ayan. Paway sa amin dari guys. Kaya panghangat. Na naman may kuha dia. Tengah na siguro po ni. Katengah na ni Kin. Hawa pa. Pwede hangat mabali na yung shades. Di, tanong ko be. Grabe, nakarayban paloy. Wala na, tumbling na. Garaan ka dyan yung mga barak. Kita ng kunot. Wala. Paway sa amin dari karizo guys. Dari da. Ilam dari kamanggahan. Whoop. Di arami dari guys. Pasingot ta ba? Pasingot. Tak ya. Nah, nonton naman na. Bukat-bukat naman na imong sanina. Tuh. Grabe ka. Asa lagi po na imong sanilas. Grabe man daki Pastilan. Ang sanilas. Ako guys. Tuh, kautot man lagi. Kautot pa lagi to. Up, Yesus Ginoo, kita kenep. Garaan jadi. Wow, daghan na natin bughaon. Kani bisaw natin pasilong guys sa mga kabaw baka. Da kay wa nangawa naman ang mga sanga na.
Wala kasilungan. Hurot des pagbagjo. Nice, para balik ka mangganda. Nami dani magkuan no magdag si Rotso ug manang atsa no. Ida ako dali si Rotso at sa magha. Awako. Camping tama. Asa? Awako. Asa dapit. Mas bukid-bukid. Tangi. Gara jud guys, kay mahagbang ka guys. guys karon. Grabe ni mga lihikaan ni mga kauban na. Ta. Tapi kasi makiata. Ta. Kumbati, jauh dapit. Ta. Cus sino kabangan. Ha? Ah, di ka po ni man magpujo. Sino magtutambling? Help me. Sigbin pos. Adi, dar na pos. Dar na pos. Dato ato bang na ate. Na, dar na pos. Hay, dar na pos. Dar na pos. Daw pa unggoy pos. Na nagsigbin guys, tuwad na. Dada kin isang na mananapkin. Nagsakura. Tengag sakubag. Kamong duha pamunit. Kumbati. Dapat ay. Kana day. Dali gudura dari kita dapat dari tai. Nani sakay na hinuon di na naman. Ay, nansa naman ning sakay naman ni nana. No. Pre bersahan. Okay, dali. Darbi. No, nansa man mo simo napuwa man na. Na lipstick kag ballpen. Sus no. Muskadzo. Nakay muskadzo. Ikaw pa na Kim. Bayad mo. Uy, Wapo. To na, sakay na. Karaho, paghinay, kasi matumba. Gra aja deh. Na, kapoy nagmungkuan day driver. Hoy, naligid na karaho nanti kangkang. Ay, sanlas. Gra aja deh. Ikaw na nabi, katanga naman siguro na. Do, sakay na po sa hero. To na. Hinay ka matuwang. Nara tayo dia. Nara. Naghanay mo ko abi. Wala na guys, sakto na dadang kin sa eskwelahan. Tengah ra makagsaku bagi man dadon. Sobra na kadyo, sobra na panggamitin guys ato sa mga garden. Tata na. Ako rin dada abi. Daag manay ko yakin kin. Tanaw na agiaran. Hawa day ka di ka kadaag day. Di ka kadaag. Ako rin dada abi. Ayaw ba? Meron si Kajo. Si Kuya Rayda. Ikaw, paghinay ka madamag mo. Paghinay. Pagtanaw ng agiaran kansang na mananap. Sulit. Paghinay lagi ka na daghang kipi. Lokdo kay mo na isang project ro sa eskwelahan. Magdagtaig ko an. Manure. Kumbati kin, nga na dyan na kin. Basta estudyante, kumbati. Hindi magtapul-tapul. Muna isang dadunod sa eskwelahan guys. Muna yung nag-ipa-project sa ilang ma'am. Ay mga damag mo. Kumbati. Guys, isa man nag-i-project ni Kin ron sa eskwelahan. Ibutang na silang garden.